to our dear teachers, graduates, fellow workers, ladies and gentlemen, good morning. Ay na, napo bakit? Panyaman nata nga pa underman. Tampay ka nakagaon ka. Kayong payakan na pintas, Mike. Ay napo bakit apay papanamanay? Ay, naapo lakay. Data man tikong kunak kanyamon ka. Hangkaman nga na informan lakay. Kawan mo. Saan nyamanin bakit? Ay na, data gamin ka. Nuarak titungtungan. Amom amin ma-inform ka no tungkol ti event ti bakit mo han mo nga ammo. Kampay, dim nga ammo lakay. Mapanak dita graduation dita lakay ta inaladak nga guest speaker. Gis speaker? Yes, Sika? Inalada nga gis speaker? mismo lakay. Ay na, napo bakit? Ampay? Nauma, dagi di mamaestra ditang eskulaan ay nga mga lati doktor, engineer, nurse, police, BFP, dagi JCPA, attorney, nga graduar ditang nga eskulaan ay nga agbalin nga gis speaker da, nagdiserkin na ma'am. Mismo lakay. Ay naapaw, tanay. Sika? Gis speaker? Sika nga unemployed, awan trabaho na. Ay naapaw, certified chismosa bakit? Dito barangay tayo? Sika, tinalada nga gis speaker? Mismo lakay. O kitamat, inatiw ko pa'y dagita binanggit mo lakay. Iso nga dapat proud ka mat kanyak alakay ang dita. Basta man ti jar mo nga nakakita kanyak iso nga Pura ilang kalimbuusan alakay simple lang mga atake dayto tamo nga madlaw lakay. Simple pa nga atake ata bakit? Kiwen Inaata. simple lang dayto. Taan niya kumatimapan mo ibaga, di dyan ti graduation bakit? Ipalagip ko lang kanyam. Hanggang nga nakagraduar bakit? Tinan niya kumatimapan mo ibaga di dyan, yung ti graduation. Simple lang lakay. Siyempre, amuda siguron ngano agradwar dagita estudyante dita. Haandamat lang nga maka-employ kaawan ti baker da. Peso nga siya tinalada, tapno siguro aka makashare kanya dati tips. No kasano ta nga ag-survive, aka standby lakay. Ay lang. Siyempre, ti bagak ijay. Ladies and gentlemen, teachers, graduates, I am proud LPT kunak ijay. LPT? Kawan lakay. LPT ka? Day taman ti kong kunak kanyamon kat. Kawan LPT at Licensed Professional Tambay Lakay. Ken Licensed Professional Chismo sa Lakay. Ako dati kong kunak kanyamon kat. Siyempre agi bagak ejeti tips no kasano ti ag chismis. Kasano ti apan makipunsyon everyday. Kasano tagdalos ti lapayag. Tano siyempre no dati punsyonan ijay pakipanganan. Dapat mangag mo. Tano ag-survive ka kasjay. So, ang ka mga sumanaod dita. Imbes nga, nakaprogram di apang ko ibagadjayan mo kasano ti aramidon da tano ag-survive damot nga ka-standby no malkas ti graduation. Ay na. Tapo bakit? Kahit ko lang nga ibaga kanyam, ipalagip kanyam. Dayaw ka lang dito, bakit? Ay na, apay tagatoy kaya? Alumni kaya dito eskwelahan dita? Tano lang da ka nga gis speaker? Ay na po, pagbibisin da ito yung babagtan. Umunag ka lang kita itong katsukat. Ay na po, palusutan nakpailaan. Kaya mo malati mapandita graduation ay, tamakipin nalastog ka man tibadan, kadagi jay kukumarin dita, kadagi jay kachismis mo dita. Ay na po, aramidin niyo pa nga pagpasyon-showan dita, graduation na. Hindi mo kita sukat ka! Katagdado ti trabaho dito yung balay. Kapalong Ay na, sayang speaker. Inkan bakit? Ang sukat. Inabo. Speaker ka na doon. Ay,